Makiha ba ikaw og imong suklan ang barangay tanod? Ang tubag uoy. Sumapa sa Section 388 sa Local Government Code of 1991, ang barangay kapitan gitawag og person in authority sud sa iyahang barangay. Ang barangay tanod nga kaabag sa barangay kapitan pagpatuman sa peace and order gitawag og agent of person in authority. Karon, kung ang tanod nagtuman lang sa sugo sa barangay kapitan, pananglitan iyang si tahon ang mga hubog kay nagmaoy na dihasdan. Unya ang tanod gi liaban o di bagi tuok, ang kaso niya na direct assault under Article 148 sa Revised Penal Code. Ang priso, dako naman ang priso. Gikan sa unom ka buwan ngadto sa unom ka tuig.